Kaposel na kaganin dyan. Sticker ni Jay dyan. Shooting range. Pwede na tangtangon ba? Corruption Prevention Unit, how's that going? Dali mo pangutan na. Whoa! Ay, 22 man na, no? Tubali ka. Yeah, man, I love guns. Okay. Pero ato ipakita ron sa itong mga kuha na. Salamat dahil. Corruption month. I-record din, nag-record din. Nag-record na. Ah, okay. Hello! Corruption Prevention. This is the early Binisaya na podcast. Bisaya na podcast. Mo na yung pre-game. Ang last by kay kuha lagi no. Nakabantay bitaw ko murag na siya yung mga dead space. Naman gated space. Gigi. Dito yun, mantan ako. Yeah. Ato yun ano. Nindot man yun ay sa lenses foot. Mao gyud. Ni advocate man si Mugs na I got it. Oh, ginut pa gyud with the fog. Ito ipakita Yeah. ang Corruption man. Council for the Restoration of Corruption. Ano saan eh? Council for the Restoration of Filipino Values. And they gave me Prevention Unit. Oh. a bag which has A star. stormtroopers in it. Oo, a fascist regime, ironic. Pero democratic ba ito ang pag-rise to power ni Palpatine ba? Through Parliamentary About means, kasi yung Star Wars. na-manipulate ang yung decision making sa mga tao. Siya yung nag-manipulate. But democracy still. Mao na, di na. Republic. Basta ganahan jud tag fascist regime gid siguro no. Deep inside wa ka kakaw na. Kung Ganahan jud ka nga i-dominate ba kahuno na kana. Kay ngano ang tao na-conceive ta through domination. Oh, unya mo consider pa jud ka nga mga may dominance hierarchy good. Unya ang majority, not all, pero majority sa Filipino families kay nagi murag sense of dominance on parents and children or Asian parents. Nay manoy, nay kuya. Not all, so I don't speak for everyone. Ang sa point ni mo nga mas pronounced ang hierarchy, ang dominance hierarchy sa More reflect Filipino household. feel na ko na more, Kaysa sa- more reflect siya sa kanang sa government or na ay more dominant na I don't know. Di naman siya sa Pilipinas inanabay mismo sa lain pamilya sa gawas mga insect pod. Bis tanawa lang guna ilang kuno na may dominance gyapon. Bitaw sa No. Naman gyapon kana hierarchical structure sa ilang family. somewhat na if abusive pag yun na family. So mo na imong point na basing ganahan kita Mo to kung point na fascist underneath. basin kanang naisabli na icon sa tumunahona ba. Although di lang taga ni admit kay bati man siya paminahon pero Deep down you want to be dominated. basin kanang daw kasasal katong movie ni Kuan Kinky ni lang. Sasha Bahon sa Cohen. Dictator. Oh, the dictator. Di ba mo bitaw concept ato nga? Oppress at last katong ina ba? Mas comforting certain thing na kay nga decision maker para nimo. Para nimo, di ba? nagbantay. Kaysa Kabantay sa- ka na kanang Nag-autonomy. magvota unsay imong ganahan niya? Ikaw lay pagbuot. Ngano man na? Wow. Ngano man na? Ikaw lay pagbuot bisag unsay imong ganahan. Murag aside sa fact na siguro preoccupied ta sa atong personal nga mga Problems. o preoccupations kay dili sa kaganahan mag-deal with sa possible nga repercussions or consequences sa pag-decide nimo bisag mag-decide ra ka sa mukaon what if di ka malipay sa imong kanan di Sa imong gisuggest Oh. kay Pero- bitaw no? Pero mo consider sa na the reason why inana sa una is probably because of the society around you which runs into gyapon siya. Di siya na sa imong pareha sa imong the surroundings sa imong nimo. gisulti kaniya nga ang family kay reflection raman sad na sa ills of society mo. Ma-magnify ra sa basic family unit niyang sayop sad sa family unit ma-magnify mas ma-express fully sa problem sa kalibutan. Hence the song by the Pervs. The Pervs on Spotify. Listen to FFF. For the views and the disclaimer sa Ang mga Link is lyrics kanay. sa mga liriko anong kantaha kay Ano niyo? dili susama mo ba na sakto ba dili wala siya ni wa nagpasabot nga amo pong gisuportahan. kana sila Ernest
Rapid. Bugs. O kinal. Ilahan na gina ba? Sila na gina. Ipang blip. Sila, pinagkasangga. Silang pinapit. Matingin pagka-blip. Dinyo. Ernadinho. Si Christian Sabit. Dili na bag. Bags. Ang bags na mingon sa last. Kuhan bitaw eh. Diba, kuha na to siya ka ng food for thought lang siguro ba kaya? Oh, food for thought. Wow. Very good. I like where this Nagpasabot is going. nga kung Nice. ikaw mo insist kita for democracy, dapat mo accept ta nga na kay you have a part to play sa democratic na system niya. Dapat ma-held accountable pagka sa imong mga actions. Nya mayor gyud na kuyog kag mga tao nga pareha mo na maka sinabot mo sa aning murag point of view kay like kani akong gigisin sa kadugay na sa bag ni Gudo. Kay di jud ko ka tangtang. Nagtuo bitaw jud ko ba nga kana nasiguro ka ng process sa pagpapilit no nga di gyud matangtang. Di mo yan ang saying do na all you gotta do is rip that band-aid off. Naragyo na sa upbringing. There's a will. There's a will, there's a way. Sahay, nano sa upbringing ba? Di na matangtang yun ang mga kapilit ni mo. Wow. Usa sad na, You no? need people around you ba to Murag inana sa lang ato ang kuan pod kung atong tanaw na atong Philippine society basig kuyawa ng storyano so wala din ni solusyon mga problema day. Naman, So, natangtang point man na, no, ako. ato Sa man nani kadugay na ani mo, natangtang man ako. Kay tara. abota, oo. Sakto. So, kailangan juga na juga yung mga kakuyog. Habi ni mo. Dapat di kita maingon nga way solusyon. Before ka niabot di rin, adto ka sa birthday sa mga amigo, hapit ka di mo rin. Kay, o ka nagunahon na, pwede na yung matangtang ni. Oo, imagine karon mo, ari ka, imong amigong artist, kay kahibaw sa mga... Oh, na hot press man din ni Jun. Ya, mura man yung sticker Jun. Ganina sa Sorry, si kay ano. ako sa una-una kay kanang di na lang kumadtoy pero una ko nam ko yung obligasyon gud. Kay ni sign up for this go. So dapat mo tunga jud Mo ka. reflect sa na siya as a citizen nga obligation Responsible ka. ako. Di ba? Wow. Kanang, Social contract. Wow. Inana siya. Bitaw. bitaw, kay kung dili ta mo fulfill sa mga obligations, maguba man ang Society. So pa. Ako na. Sa pa. Mitag magdatos lag sa ano. Bitaw, Mga latecomers. duha. Salami man eh. Mao ni Yeah, fruits facilitation, no? of our labor ba. Kani, inani ni kadako. Unsa imong suggestion magska kuan sa maghimo og kanang smoothie ba fruit. Unsay sagol Ako mas No sugar. masuggest Di mo nimo. kung sugar gyud. Ang ibutan na nako bugnaw nga tubig nya mga klase-klase na. Kasuway gani ko way nagkanang tripping na gyud ba akong ibutan kay ahos garlic. Nya Garlic? Oo! Lagi. Ano sa mga good? Aperting halanga. Sigaw mat. Listerine. Gugmog niyo. Hindi kay ningon man sila nga kanang ahos kay kuan mo kuno na kanang makapaubos cholesterol may nanana ba. Unsa yung maingon ana? Ambot, pero Isuwayan ako. Gym bro. wa makakauyon sa lasa ni ana mo Sobra pa. Oh, so Ana kay hang kayo eh. yeah, worth it lang ba ang potential nga damage sa imong tiyan? Madamage naman tiyan na. Oo, oo. Basta gid ana man ka. Ni Nay mga uban mo ana di man sila ma-damage. For context di Wala, ay wala. kay si Mugs, grabe kay nga health experience. Di ba? Di man health conscious food. Kuan sa diya kanang I guess. health paranoid siguro. Amateur health guru siguro. Oo. Dili pod guru. Ako nalipay jud ko ba ka. Mga na din ni comment nga dili na to kauban. Positive yang gisulti ba na to or Ah, check. Legit Bisaya yun. Positive ba na paminaw no unsa? Basta legit Bisaya ta. Yang ingon. Salamat di ay. Bitaw. Salamat. Thank you. Ko. Master. Hinahinay ra mi eh. Unya kay dapat tayo pang shout out sa atong libreng libro. Book giveaway. Nasa man ni? Congrats go Juno. Nindot inyo topic kani nga episode. Thanks Chiki. Thanks, Gaw. Thanks, Go. Mga idol. Oy, yours. Thank you, Ninyo Salamat, Laybar. yours. Ninyo live bar. Oh. Juno Diary. Sa nagiri. Sweeto man eh, mga tawhana eh. Naka
Swela de mo. Uy, Thank salamat you, Jun. Judo Salamat. Goday. Salamat sa concern kung nakasila kay dito Legit, na Bisaya gyud. Filipino flags tulo ka buok 100. Legit. Pila lang is edit kung kaya. Maabot na silang Liwi ug si Ninyo. No. Na. No. Ay lang to apila mags. Na pa day sod. Oh, bitaw mags sumanya mas duol ka mags. Grabe hay. Pagkahilasa. Nam sa ko ana pero nag long sleeve lang ko. Oh, mo gyud. Naman sa kay arms mo. Nasa guns nga tinuod. Awan nito. Oh my No! Grabe mo ng food for thought. Oh! Oh my God! Pringles. Oh! Oy, Oh shit! Kaya mo, para masayo na ugumon ba? Di na mo wala na yung risk nga ba? Do na Madami na crush na. Oo. Ayaw. At least mo para ma-share siya no. Manang society. Ma-distribute siya oh. tarong. It's how you look at it. Ang Uy, inana sa dang murag kuan, murag metaphor siya sa revolution ba? Kay ang means. oo, kay ato siyang gikumot ang kuan aron ma-distribute og tarong. So, kung sa'yo yung mong Jesus ba yun? Ang isa kay isda, yung gidaghan. But magic dito. ang Bitaw ka na, analyze ako na tinuod yun ka ito nga, iyang ipadagan ng isda. Uy, yung pikas-pikas niya. Ang importante kay na sigo to sa 5,000 ka tao ha? Oo. Wa pay da kwenta ang mga babae, mga bata. Pila to ngayong gi-multiply tanaw na to. Duha ka pan og adi, Duha ka isda, duha ka isa isda, ka pan. lima ka pan. 5 kapan. Murag matrace siguro nimo ang Amot basta pero isda og pero pan. ang kana ba nga event kana nga iyang miracle ko no. Pwede na matrace siguro sa Holy Communion, di ba? Nga timo-timo lang ba? Sa pila na ka thousands nga tao nga nitong ha. Pero di mo ko mabusog sa communion. ba? Mag-share lang mo ana. Pero imong spirit na busog. Wow. Siguro okay. Di ang concept ba ito ng communion yung ana nga kani siyang pan may mo siya mao ni siyang body and blood of Jesus na kay tawag na ba transfiguration ba nga through your faith kay unsa man yung pan may muglawas og ang pan ug ang bino may muglawas og dugo ni Oo, Kristo. Sa imong faith ni transfigure siya. Pero ay ko ingnan na, nagkaihap yun sa 5,000 ka tao. Giihap base sa kato kung imo siya Base i-take sa literally pila ilang gihatag, mausap. giihap ko no nila nga wa pa gay labot ang mga babae mga bata. Ang akong kung wala mo ko nasuito gina ng mga Biblia no pero sa akong nainumduman ni adto Jesus dito ni nakatripe nag standby ra gud sila gunya mo to ni tapok ni mga tao ba na dito naminaw sa iyang ebanghelyo. Nga storya niya ba. Yan na to ni Ana pag yung apostol sa to atol na i-search na sa Google ni Ana apostles nga kanang usa ka apostol ni Ana nga Ginoo papawaan na ni ay ato na ni silang paulion ang mga tao kay wa tay kapakaon. Tungod ta Jesus unsa may naa to dia. Mo nartay paano kaning isda. Yung mo na iring gi... Oh, siya na ni diskarte. Katugay pag kuan gani katong kasal, wedding at Cana kanang ana. Ang katong dagan pala hubog. Oh, Ginoon hokdan migbino. Ay kabalaka. Water to Adi iyang mama, iyang si Mary niingon ni Jesus nga kanang dong na hukdan ra wag bino niya basig mauwawan niya ni sila. Magudta sa Jerusalem dong dagan gyud pala hubog rin. Pero lawom kay tubag Jesus to niya Jesus nga kanang babae dili pa niya ang panahon para magpakuan ko magpakita ko sa kong mga powers pa. Hindi, yung Pero biha. napugos gyapon sa ni Mary sa iyang mama. Ano ang mother's love? Oh kana. Ug mo sa nainungdan nga ano mo kuam ta ni ampo kung sa pikas nga mga pagtuo wala ko nag-diss niya. Mingon man napikas nga pagtuo nga nagampo ang kita ko ng mga Katoliko nagampo ko ta ni Mary. Pero ang tubag pud sa Katoliko nga doctrine wala man ta nagampo ni Mary ni kuan ra ta ni nga ita siyang intercession ba. Ano sa intercession? Kanang nga ita isa yang pabor nga mag-istorya ni be. Kay mas Pero nganong idili na lang ikaw mo. oh, de kay ngano, kay kato sa katong paghitabo sa wedding at Cana nga si Mary kay iya maging na convincer si Jesus nga. Wedding raman na. Di mo gani. Pinaagi ko no ni Mary. Paagi pa man ni Mary. Good. Pwede raman. Pwede lagi direkta, pwede po di mo paagi kay bahala Ano ana ba. specific concerns ang ipaagi kang Mary before i-bring up sa big Bisag unsa nga concerns kay ang gitudlo man sa Katoliko nga
kung ipaagi ni Mary basig basig mas paspas ang Na-expedite ang process. Expedite ang process. Kaya na nepotism gihapon sa... para ko na mo to kas religious LTO gud process. ngano moagi mo jud ni Erwin. Ngano moagi ka ni Erwin kung ato kan LTO. Kay tungod si Erwin naa siya pinagi sa intercession ni Erwin mapaspas ang imong proseso sa Kaya si LTO. Erwin, murag Mama Mary na sa Cebu. Erwin Boss Gonzaga. Erwin. Oh, ay la. Personal line na ni. Pero Nara na siya diya sa Cebu City, pakitaan na ninyo. Unsa maganda? Unsay nganong kinahanglan na ay Na intermediary. niya nganong na si nganong grabe Ambot ka reverence- basig human nature gina. reverence sa kana nga Holy Family. Nganong dili ta lang direct nga communion sa most divine nga ikaw ug ang highest nga pero dira I think Para nimo. pero I think dira na mo gawas ang pagka Fuck the Philippines. Ay, in a way mura nagpadung og godliness na hunahuna nga murag thinking murag sanay kanang inana na thinking kay murag religious na siya na aspect ba. di ba kung mag-pray ka kay duha ra man yun na ang murag major nimo nga ang nga unod sa imong storya. Ako either nakaipangayo or nakaigipasalamatan. na kay mga tema. Team. Team. Oh, team. Bisaya. Oh. Limo dara ba. Okay. Kana na either Thanksgiving or unsa man na ang Magpasalamat. Kana, Namilit. or nakay request. Mga na kay mga pangamuyo. DJ, tukaran ni mga ano ba? So nakay ipangita or nakay gipasalamatan kay ano nimo. Tapos murag mo man na ang any prayer kay mo ra man na ang basic nga theme, di ba? Tanang duha. Unsa pa man day imong pangayoon, unsa pa man day ang kinahanglan nimo sultiun sa pagpangalsi. Mga favors, mga ikagpabor. Pero ang kanang prayer, mura man na siya og test of faith. Good kay ang una sa mga tao sa prayer kay motuo sila mo grant og wish, pero sa tinuod ng prayer, mura man nag-enlightenment. Pero siya reinforcing Sa akong imong sa akong thoughts. understanding o Imo ra Sa gi-express. Buddhism kay meditation na ilaha. Meditation. So ilang murag silbi prayer meditate, not necessarily nga mga ayog pabor o mga ayog pasalamat. Meditate. Mo na ilahal to. I feel na ako ang kanang meditate ang kanang magpangayog pasalamat close siya to meditation kay mura kag nag-realization ba nga pasalamat ko sa akong buan kaysa mangayo ka nga Lord palihog Lord hataga ta og kwarta. Kana kay murag nawa na ang whole point niya. Obviously in a kanang point of view sa Kristiyano. Unsay utility sa pag-create og different pa nga points nga imo dapat agihan para mag-pray. Nganong kinahanglan ka moagig pare o nganong kinahanglan nga mag-conceive pa ka ni Mama Mary sa imong mind para lang iya na hatag sa iyang anak nga request. Ang tubaga na sa kanang common people lang nga interpretation sa Catholicism kay pwede ta mga tabang or intercession o pwede ta moagi sa mga institutions na to pero pwede pod nga direkta lang. Simultaneous pwede na to simultaneous mo may problema. It's not it's either 1 or 2 di man na pwede man 1 2 3. Unsa man ang utility gyud sa intercession Pas lagi. or unsay utility sa saints? Mas paspas. Daw. What? Mauro man gina prangka pa ka storya, mura ba picture ba? You are your own person. Mga santos. Pero pwede ko buhato kasi LTO pwede man ikaw ra gyud maglinya. Way picture. Unsay nga to niya? Si Mobayad lang jud ka, mahal lang jud ang imong bayad. unsay nga to niya? Si Erwin. Sir Shout Erwin. out Salamat. Sir Erwin. Mama Erwin. Okay na. Drug test ka niya, feel nimo murag kuan ka ato ra ka Sir Erwin, may problema na. Nga mo tubig. Sige do. Kaya awa ko mo subay jud kas proseso niya. Tinud-on ka. Driving test, LTO. Dito sa likod sa taas sa ref. Simba kog mahagbong ka sa driving test. Kay di sa tinud anay di sa jud ka kabaw mo drive. Di balik ka uno niya, gasto na sad.
Mo na nga ipaagi ta sa intercession ni Katong nahagbong Erwin. ka sa imong driving test, niagi ka lang. Wala man ko ni hagbong kay niagi man ko sa intercession. So, Wanya pasalamat. 1,000 ra gud to kong bayad ato gud katong panahon na dugay na sa dinon to. Pero ako lang ba kay di ba ang mo pray ka kay imo gi-exercise mo faith. Tapos pero dako sa ang involvement sa imo mental faculties ana kay magunahuna man ka dili ra man na purely heart lang i-verbalize pa man na nimo di ba? Mao bitaw na yung mga prayer kay importante ang spoken mga words, importante ang words sa prayer. So dili ba na mo create og mga points of di ba na mo create og hindrance or di ba na maka slow down sa process kung daghan pa kag i-keep in mind nga mga entity. Diha na si mo. Dili ang mga entities Peace of gani mind nga imong gi-keep in mind, mao lagi na makapapaspas. Daw. So, so ang Sa utility imong ipangayo sa proseso. Aw. kung sa imo na ang pagtuo nga O sa imo pagtuo nga mao gitaw ni ana ko nga pwede ra sa ka mga yug tabang, pwede ra pod dili. ikaw kinsa man nga specific nga mga entity ang para nimo kay fixture na sa imong mga prayers Nga mo makapapaspas. o nga tanaw nimo kay kinahanglan nga naa sila dili lang gawas kang Jesus ba. Thank you. So isip ka na lagi mo Mary may nana mga santos. Mao bitaw na nga imo na sila pray for us. Pero ikaw naman ikaw gudo God man ka. Oh. Ganong mangayo kinahanglan pa nimo mo liko, kinahanglan pa nimo mo. Dili ang Ginoo nagpakatao lagi. Samtang na siya siyang porma nga tao, tao siya. So kinahanglan sa nimo. Pero di ba sa tao ato ang selves, ato ang kaugalingon. So tabla tag si Jesus. Awaw, taas mo kay gagbuhok. Oh, di ba? Ayaw og May mga pang ayaw og insinso. pangadji na mag-expect ka og resulta, dapat ikaw ang muhimo anong resulta. Oh, mabitaw na ang concept. So, bitaw, di ako magunahuna ba? Kaya ka nang, mabitaw mo na sila nga, lihok tao, katabangan ta ka. At the end of the day, Oh, ikaw may mo. ikaw ra rin may muliho ka na. ano mo, ang Ikaw, gano. kana ang mga reps, Mao mga nang- sets, oh. ikaw muliho ka na. Oh, mo nang true test of Kana, gipagi nila sa pagampo. mao gyud mo nang true test of faith kana. Preacher girls. Mo gyud picture girls oh. Kanang alsa o kanang religion, it's a mindset. Shout out Eric Buganagan. Pero, Oh. para di na to mailinit ato mga kaubanan nga mo kuan. Okay ra na gyapon sa mo ampo. Wala na problema man. Oh, ako mo ampo ganiha. Ampo gani ko nga may tamabot si Ninyo og si Liwi siguro ang kulang kay wala na ko intercede sa specific nga entity. Dapat ta nangadji di ay ni Saint Podcast Podro Casting Sod. Pwede po ni St. Marcos. St. Marcos. Na Saint. Oh. Mahug bitaw no ang reverence sa mga tao ba para sa mga celebrity or politiko mahug na nga murag ni Murag na sila sa place. Ginoo. Murag religion. Mabitaw na sa katong American Gods ni Neil Gaiman ba yung nga storya. Na new gods na internet. Kay maong makuha na nimo mga Ginoo kay tukod mo tuo magkagod. Ang Di ang sila energy, derive ang silang energy power ba? o energy. So, pwede So kung karon kusog kay kag pagtuo ni Ni podcast. kana niya dia kinsa na lang episode. Oh, di may mo na sa Ginoo someday. Ni Oh, mindset gid siya. mindset. So, pwede nga, nag-occupy sa imong attention, ang imong gibutangan sa imong mental energy, imong faith, kay matawag nga, mao na ang imong Ginoo. Sa ka na nga specific na moment, sa ka na nga point in time. Karon kung mukhaon ko ni nga lansones, nagsalig ko nga, mabusog, malamian ko ni maganahan ko sa lasa o mas present akong panahon kung nani sa mong baba, ano yung Ginoo? mo po rin ang lasones. Salamat. Wow, mo. Prayer of thanks. Oh. In fact, mo na sa una ato mga ancestors or dili ra man ato ang ancestors bisag sa laing culture nga ancestors mga ancient times pa ba nga mo ampo sila sa na sila animism, ampo sila sa mga spirits sa mga animals nga naghatag kuno nila og sustenance kay mo may hunt sa river kay mo ay nagsustain nila. Labi na sa una kay kung di nimo buhaton, mamatay man ka. Oh, di ba? Oh.
Dira na magawa sang idea sa siguro sa nga dapat ikaw mobuhat niya, mo provide ang imong hard work. Tapos daghan kayo things. Pero at the end of the day, ikaw ra day O good. ikaw ra gyud o unya. Ikaw ra gyud. Ikaw ra gyud mobuhat sa ana na naay higher power nga kuan para lang naisurti gamay. Or kanang nay mindset gamay ba. Tanaw ninyo, ang kana nga reverence yeah. for anything, reverence for nature, and ang mystery sa world, kay nawala ba na karon, na-reduce ba na karon tungod sa modern conveniences? Na-reduce siya o na-transfer, pero wala siya na-transfer siya padung sa laing mga butang. Oh. Sama sa TikTok. Bitaw, pwede. ang siguro ang kana ba nga na risk reward nga factor sa pag-navigate sa kalibutan. So kinahanglan naka-reverence sa animals, sa forces of nature nga outside of your control kay para mas faithful ang imong Kita- nindot ba? tanawa sa Ang una, mga mo- hunter, ang mga gatherer Mo biyahe sila sa dagat, mo navigate sila sa dagat, mga sila kuan sa God of the Sea na or ni Poseidon. Pero karon di naman ta mga yung pagkampo ni Poseidon, aray tatanaw ni Google Maps or GPS. Oh. So as society develop, nakakwanta natin mga technological know-how na naminusan gyud. Pero nabalhin. Ang atong pagtuo nga gihatag unta ni Poseidon napadung na sa atong pagtuo ni Google Maps, ni GPS. Tapos ang intensity or ang significance ang spiritual nga weight ana ba kay nakuhaan ba tungod kay Nakuhaan siguro. Pero at the same time, kung say maabot og point na naglisod na mo sa kanang example na ng isda. O niya, di mo ba raw nalubat imong GPS. Oh, nalubat ang GPS. Balik Nya. jud kani. Nya way sorti ang inyong kuha sa isda. O balik gyud ang inyong Balik jud ka Poseidon. Balik jud ang Poseidon. Ano jud ka no? Interesting siya nga thought. Ano mo kani sugot nga magdawog sangyup? kay awa ra gud bay karon igang na gani nya ang O man mo i-on ang aircon para Hindi resolution. kay ang nagka-error ganiha kay dugay wala ko gipawong ba gahapon pa na naka-on nya kuan na bantayan ako magluto og karne diri bisag diri sa oven Ni Maho. ang aso kay Mo gi-on ang aircon kay aircon Yeah. iyam nang kwaon ang Bao lagi. Dili. Nya, ambot tungod na sa heat or tungod sa oil nga kung mosulod kung maabot sa aircon kay magka-error sa murag magpara ba unsa magtubig-tubig. Stingi daw yun daw. Nya ang samgyup kung magluto ta, di mo kinahanglan magdag butane. Actually, pwede diri kay dili ta pwede maggamit og butane. So kung magana magsamgyup diri dala sa oven. Namo kay oven. Ay no, pag sangyup na mo ni atong sangyup mo ni pinaka the best nga kuan. Namo ko air fryer na. Food for thought ba? Sige. Sa katong ganahan ko Error, wala man lagi na error. Nagstorya si John Wala about na. Jesus ba niya? I-point siya na ako. Bata nga na itong mo. Bing! Kanang hilo. Ano nahilo gid na. Unsa man na? Lo. Oh. Jesus Kanaw, jud ka kanaw? ba? Jesus. Wow. Screenshot na to. Mas, mo din na makapture mags. Dili na Di makapture na ako. makapture. Ay. Kaya ang kuhan man na. Imong bungot na sa nimo Jesus. Oh, i-point siya ba? Ay, ikaw na ba Jesus? Ano na ba? Hey John, Mango. Ako the one who comes before. Asa nang kato si ninyo na sir? Mas hindi sila mo abot pero kuan lang kini lang atong audio ron. Diha Mag-alas na. pwede na to magamit ang kung mabot man sila kay record lang siguro 30 minutes niya. At least na kung ganang ka mo balik sa imong friends sa Talisay kay na kay kuan na footage. Bitaw. Dili gid ta murag ang gusto gid sa fates ba kay dili gid ta makompleto. Pero ang fates tulo ra ba na? Nga naman. Napag yun, na gwapa, Tuluro na tignaong, na okay ra. De tiguwang tiguwang batan-on og kanang himatyon. Ay, ano ba? Kaya kanang blind, dili ka storya nya bungol. Inanam gyud ang fates. Ang Furies, parehar na. Sa Fates. Okay, one sweet to na. Ano na sa Greek kwan? Bye, search na niya. Yawa. Technomaricon, mo rin na. Pero ngindot man sad siya na challenge noon na di ta mo kompleto kay murag mo look forward ta sa pagkumpleto sa noon nato ba. Mao gyud. It's the journey. Ma-reinforce po na itong pagka-episodic. Oh, bitaw.
Wow. I-check daw, i-chat daw ninyo daw. Daw. So, kung unsa may kung di sila moabot, kay karon na lang siguro kung mag-shoutout mga kapod sa may maayo nga tawag sa mga subscribers sa Bisaya na podcast. Mga Bisaya. Mga Bisaya o mga di Bisaya nga nagtanaw sa subtitles. Someday no, na sa title. Ako plano na ko butangan og caption kay closed caption kay para akong maigagaw nga maminaw or bisag kinsa nga di kasabot Bisaya kay kabasa sa English. Ayusa, no? May ma-translate lang atong jokes ana mga. Nya, unsa man tapos imong si ako si Mano. Ay, wala na mag-shoutout sa ta. Shoutout tag. Ay, what's up? reply. Shout out ta ninyo kay ning reply na siya. Record lang mo apas rami wa pa mi nahuman. Oh, sige. Yours. Yours, mo na imong gibuhat. Stay safe and enjoy and don't rush. Oh, From the past coming to the future. To the present, sorry. your present na. Oh, the Pagbasa. now. Wa na sila sa Laurentius. Wa sila sa Oh, Gwapo ng Laurentius. Shout out Laurentius. Laurentius, thank you for Dira, hosting natuka, our gigs. Yes, ang Pervs sa FFF nga album. Unya upcoming shout outs pod. Na umabot sa Laurentius, kapon. Motukar ang Belcher og What's the point sa event? tanaw na ko. Sige, tanaw. Ah, Chris Nino. Kailan ang Chris Nino? Kailan mo Chris Nino? Maligo na kayo na sila ni Oo, grabe kayo. Summer Beans. Mayuhan niyo mo. Gabi si Well Summer read Beans kayo. naman sa Talisay naman Si sa Summer nila Beans JB. dito na Chris Nino. Oh. Well read kayo siya ba eh? Oh, kayo ba Grabe. Shout out Chris Nino. Wala asa man ba ang answer? Nara. Control. Ay, no, dini mo. Wala, sorry. Gahapon si Cobra Commander Bobby sa Kusina Madera Acoustic ni-perform po siya. August 19. Oh, 19. Gahapon, gabi eh. Oh, sorry. Nice kayo itong event. Although, sorry kayo, ako kalto ba? September 2 ba eh? Kini si Ninyo manuntang plaga ng events pero naman siya giatiman po ng event karon. Oh no. Wala lagi. Narabay. Sige. Alright. Isend sa ako. Okay. Ako lang pag September okay, so 2. shout out September 2. Secret Funds naa sa Laurentia. Again, Kinsa mo perform? na ang second. So, sa Laurentia, matukar ang Fuck Hogan, Highway 7 Circus, Battle Rocket, Wujing Balasquez, o Belcher. I highly recommend Belcher, si Chris Nino, Summer Veins. Nindot kayo na sa mga banda. When I grow up, I wanna be Summer Veins. Summer Veins. na ay entrance fee of 200 pesos pero na free beer. Wow. Sulit na kayo na. Sulit kayo eh. Sulit. Yeah, napay excited ako makita ni Chris Ninyo rito mag-kapyut-kapyut na po sa ceiling. Sa ceiling, oh. Ayun, excited. Mga tong higher plane na po ano. Yeah. Alright. Ano sa pa lain event? Katulang sa. Sa ending na ato i-follow Pista sa alcohol. Pista sa algo yung next week. bito. Basin, ato ta. Bito, hopefully. Mag-drive ka pero dito, pwede mo hitch. Amot lang ba ta? Sige, Amo amo ta ta sa sa gas. Gas. The price of gas. Sa bayad sa driver. Wala na ba? Sige, shout out ta. Pwede ni pagam yun ang tiyan, no? Ay, Doon na lang dre para makuan ba matabon sa kanan na. Ay, para gamay, tanong ni mo tiyan, mag-flex na mo. Oh, so lain gi gamay gi tanong dre pero igborog gamay ri gyapon.